Marcos Kapitulo 8. Gipakaon ng 4,000. Ug niadtong panahona sa nagkatapok na usab ang usa kadakong panon sa katawhan ug wala sila'y makaon, gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ngadto kaniya ug miingon siya kanila, 2. Naluoy ako sa katawhan, kay tulo na karon kaadlaw silang pagpakig-uban kanako ug wala sila'y makaon. 3. Ug kun papaulion ko sila nga walay mga kaon, panguyapan sila sa dalan, ug ang uban kanila layo ra baggikanan. 4. Ug kanila mitubag ang iyang mga tinun-an nga nag-ingon, asa man kitag tinapay dinhi sa awaaw ngarang ikabusog niining maong mga panon sa katawhan. 5. Ug nangutana siya kanila, pila ba kabuok ang inyong tinapay? Sila mitubag, 7. 6. Og gisugo niya ang panon sa katawhan. Ug nangutana siya kanila, ug gisugo niya ang panon 6. Ug gisugo niya ang panon sa katawhan sa pagpanglingkod sa yuta, ug iyang gikuha ang 7 ka tinapay, ug sa nakapasalamat na siya, gipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto sa ilang mga tinun-an aron ilang idulot. Ug kini ilang gidulot ngadto sa katawhan. 7. Ug dihay ilang pipila ka gagmayng isda, ug sa nakapanalangin siya niini, siya nagsugo nga idulot usab kini ngadto kanila. 8. Ug sila nangaon ug nangabusog, ug ilang gihipos ang mga tipik nga nahibilin nga mipuno sa 7 ka mga alat. 9. Ug may mga 4,000 ka tawo nga nangaon. 10. Ug unya iyang gipapauli sila, ug sa paghisakay niya diha sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an, siya miadto sa kayutaan sa Dalmanota. Ang usa ka ilhanan gipangayo. 11. Ug unya nangabot ang mga Fariseo ug misugod sa pagpakiglantugi batok kaniya ug aron sa pagsulay kaniya. Ila siyang gihangyo sa pagpakita kanilag ilhanan gikan sa langit. 12. Ug sa sulod sa iyang espiritu nanghupaw siyag halalom og miingon, nganong nangita man mag-ilhanan kining kaliwatana? Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, walay ilhanan nga igapakita kining kaliwatana. 13. Ug unya ug iyang gibiyaan sila, ug sa nahibalik na siya pagsakay sa kasakayan, siya mitabok ngadto sa pikas nga daplin. Ang igpapatubo sa tinapay sa mga Fariseo. 14. Ug ang mga tinun-an nahikalimot sa pagdasig sa pagdalag tinapay, ug dihay ilang usa lamang kabuok nga tinapay sa sakayan. 15. Ug sila gipasidan-an niya nga nag-ingon, bantaye ug likayi baya ninyo ang igpapatubo sa mga Fariseo ug ang igpapatubo ni Herodes. 16. Ug kini ilang gisultihan sa usag-usa nga nagaingon, wala man gani kitay tinapay. 17. Ug sa iyang pagkamatikod niini si Jesus mingon kanila, nganong ginasultihan man ninyo ang inyong mga pagpakadalag tinapay? Dili pa ba gihapon kamo makakita ni makasabot? Naggahi na ba gayud ang inyong mga kasing-kasing? May mga mata man unta kamo, dili ba kamo makakita? May mga dalunggan man unta kamo, dili ba kamo makabati? Wala ba kamo mahinumdom? 19. Pila ba ka
bukag ang napuno sa mga tipik nga inyong nihipos ni adtong akong pagpikas-pikas sa 5 ka tinapay alang sa 5,000. Sila mingon kaniya, napulog duha, 20. Og siya mingon, ug pila man kaalat ang napuno sa mga tipik nga inyong nahipos gikan sa 7 ka tinapay, 21. Ug siya mingon kanila, dili pa ba gihapon kamo makasabot? Ang pag-ayo sa buta didto sa Betsaida, 22. Ug unya miabot sila sa Betsaida, ug dihay usa ka buta nga gidala sa mga tawo kang Hesus, og nangamuyo sila kaniya nga unta iyang hikapon kini siya. 23. Og gigunita niya ang buta diha sa kamot ug iyang gidala sa gawas sa balangay. Ug sa gitalithian niya ang iyang mga mata o gitapin-an siya sa mga kamot niya, nangutana siya kaniya, duna ka ba'y nakita? 24. Siya mihiyahat ug mitubag nga nag-ingon, nakakita ako mga tao, apan nakita ko sila nga murag mga kahoy nga nagkalakaw-lakaw. 25. Unya giusab ni Jesus sa pagtapion ang iyang mga kamot diha sa mga mata niya, ug kini siya mitutok, ug unya hingulian, og natin-aw na ang iyang pananaw sa tanan. 26. Ug siya pauli niya nga nag-ingon, ayaw gayud pag-adto sa balangay. Ang tugon ni Pedro, 27. O si Jesus mipadayon sa paglakaw kauban sa iyang mga tinun-an ngadto sa mga balangay sa Cesarea sa Filipino, ug diha sa tanan nga iyang mga tinun-an gipangutanan niya nga nag-ingon, sumala sa sulti sa mga tawo, kinsa man kuno ako? 28. Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, si Juan nga Bautista kuno, ug ang uban nagaingon nga si Elias kuno, ug ang uban nga usa ka kuno sa mga propeta. 29. Ug kanila nangutana siya nga nag-ingon, apan kamo, unsa may inyong sulti, kinsa man ako? Ug si Pedro mitubag kaniya, ikaw mao ang Kristo. 30. Ug gitugon niya sila sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod kaniya. Gipasidaan ni Jesus ang iyang kamatayon. 31. Ug unya iyang gisugdan ang pagsugilon kanila nga ang anak sa tao kinahanglan mag-antos sa daghang mga butang, og nga igasalikay siya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga punuan ug sa mga eskreba, ug nga pagapatyon siya, ug nga tapos sa 3 ka adlaw mabanhaw siya. Ug kanila misulti niya kini kesa walay paglipod-lipod. Ug si Pedro mipinig kaniya ug iyang gisugdan siya sa pagbadlong, apan tan-awa maliso og pagkakita niya sa iyang mga tinun-an, iyang gibadlong si Pedro ug miingon siya kaniya, pahawa diha Satanas, kay nagakabana ikaw dili sa mga butang sa Dios kundi sa mga butang sa mga tao. 34. Og ngadto kaniya iyang gitawag ang panon sa katawan uban sa iyang mga tinun-an, ug siya miingon kanila, kun adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magadumili siya sa iyang kaugalingon,
ug sa pagpasan sa iyang cross, ug magasunod kanako. 35 Kay bisan kinsa nga buot magapatunhay sa iyang kinabuhi makawagtangan hinuon siya niini, apan bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako ug tungod sa maayong balita magapatunhay kiniini. 36 Kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo ang pagpakaangkon niya sa tibuok kalibutan nga pagapildihan sa iyang kinabuhi. 37 Ug unsa may ikahatag sa tawo nga arang ikabawi niya ang iyang kinabuhi. 38 Ug bisan kinsa nga magapahugaw tungod kanako ug sa akong mga panon dinhi niining mananapaw ug makasasala nga kaliwatana, igakaulaw usab siya sa Anak sa Tawo, inig abot niya diha sa himaya sa iyang amahan kauban sa mga manulunda nga balaan.